nagkabala ka dira, ako na'y bahala. Kada ko masih mo shotgun. Wow! Mga pagkaon ha, asa makaikabaya dire. Barato, mong good na yun, nagkabala ka dira, ako na'y bahala. Sige, kala ko na, ako na'y bahala. Dugaya ba makagat ang tangana eh? Kalasgaw kagahapon pa man ang bayuta. Hey baby boy, ali na maligo na ta. Dali di yun. Nya na kay busog pa kayo ko taod na maligo lagi ko. Ano ni mo grason oy? Lagi busog pa kay ko. Dali na ba? Dali na. Ikaw ra lagi. Dali na ba? Ikaw ra. Dali na ba? Pero ako ra good nas Mr. Lim Pretty ko gasweet sa bayot. Grabe kasi mo suwang bagay mo ra kung naimon. There I want to keep searching. Ano na si Jabong? Pasag tira ko dati kay mama na yung diskarte. Ganun day ka ngay mong uyab mamayutay. Magod na problema ba kay makakwarta man na siya. Bahala ka o ikaw lang pwede baklan sa mga tao. So in love with you. You gave me a reason. Kaya lang. Okay, limit. Limit ha? Muhatay lagi ko mag-withdraw ko niya. Iya, dako yung offer ha? Yes, 2K. Ibibibibi at ka. Of what I feel. Hey babe, pwede ta mag-maternity shoot? Maternity shock? Tanawa ko kung giburos. Panagot eh. Sabi side view dami. Ikaw may ikaw pag ganay ko nag-constitute si mo naburos na ka. Basta bakla paspas ang daloy ng dugo. Paspas sa proseso? Yes. Sige, maternity shoot na to. Kulit yung video ko. First na cam. Basta ka, tara. Let's go baby. Baby! Saka na. Happy na mo ito kanimo sa pasok. Ni Ma'am Shuy. Uy, Kitty! Ako ra good nas Mr. Lim na mayot na pud. Namin gina siya baby. Para gini sa kuwatanan. Yes. Kumitan Buti ka. mo nang deserve gini mo. Misa, oy. Naunsa ning laki ha? Yan mo, mukaon sa kuha. No! Grabe relax, Sandra. Mukaon sa kuha. Try this kaon daghan ti gamitan. Imo kong gihungitan sa kalibo. Grabe ka expensive po nimo eh. Alangan ni hungit na sa kuha daw ambiya na sabot-sabot habi. Wala ba? Gasto kayo, ako pa mo pahungit, ako pa mo gasto. Siyempre, mo man tinuyuan. Dali. Sige, suka ni. Igda na. Wala ka. Sali ka. Makayo. Kabalo ya akong gusto nimo ni. Sige, basta mga bul. Dali. Laboy na sa ika. Mali. Sali mo. Aras makayo ka Mr. Lam. Hoy! Kada ko masih mo shotgun! Wow! Ajara, 20 mil na! Kay gwapo kayo ang performance. Yeah, madra ko. Next time na po. Bahalang maguba ang dignidad basta kinay kwarta. Sige ka Clayty, malibak di ka dali nga to ang baryo ay mga uyab mamayutay. Ganahan di ka. Okay na maguti. Ayaw ka kalakas. Storya ra bitaw na. Ay, Lady. Dati kanina ako nangita si mga bago dara o. 20K ni. Hala, dako aba. Wow, 20K kini. Aho na ni tanan na. Nya, ang ako ah. Why imuha aho na ni pampagwapa. Oo, tanon. Bahini po siguro kung ako ah. Why imuha aho ni pampagwapa. Tara kita. Hoy! Ataya.
Isuda ning mamayo ta niya ang kwarta igura niya pampagwapa.